Mother Tongue 1, Week 1, Day 2. The learner talks about oneself and one's person's experiences using appropriate expressions. Maayong buntag mga bata, tan-awa ang mga hulagway. Unsa ang inyong masulti sa mga hulagway? Ang mga hulagway sa iro ug iring nga inyong nakita kay ako ang mga binuhing hayop. Pinangga nako ang akong mga binuhing hayop ug gitawag natong pets. Ako silang giatiman ug giatagan og bili. Karon mga bata, atong hisgutan kung unsa nga binuhing hayop ang anaa mo sa inyong panimalay. Ang matag usa kay mopaambit o mag-share sa kung unsa ang inyong mga binuhing hayop nga naa sa inyong balay. Giunsa ninyo pagpakita og importansya ug pagmahal sa inyong mga binuhing hayop? Karon, i-drawing ang porma nga heart sa blanco kung sakto ug X kung dili sakto. Gilawgan ni Lito ang iyahang binuhing manok. Ikaduha, gibira ni Nilo ang ikog sa iring. Ikatulo, gihilot ni Mina ang napiang nga binuhi niya nga langgam. Ang ikaupat, gisipa ni Ben ang iro sa ilawom sa bangko. Ang ikalima, gipaliguan ni Kuya ang amuang binuhing iro. Bulhaton sa balay, sa inyong notebook, ipilit ang hulagway sa inyong binuhing hayop o pet ug isulat ang ngalan niini. Hangtod na po sa sunod mga bata, hinaot, daghan mong nakatunan.